Hi guys, good morning! Nakaligo na ko. And kaganina, habang nagigahigda ko, Facebook, nakakita ko og kuan ng mga picture ba sa kanang tiil sa manok good na sudan. Ang lamig kay siya, so nag-crave na punta. Karon mangita mi karon og tiil sa manok. Chicken pit. Asa kayo makakita karon og nabaligya ngayon ana, tiil sa manok. Gay, kulang akong kuan mata bujinggit ni ba? Kasi mo kang panilip sa kuha ni good. Saba diha. Panilip. Kaya pila na lang po na ako kuan ito ng mga sagol. Salamat. So, kay naman may diri lang Marky karon. Tapos wala si Ate Eva, ang tigluto ni Marky. So, ako'y magluto. Ako'y in charge karon diri sa kuan, sa kusina. So, abanin ko ninyo guys. Kaning chicken feet ako lutoon kamo ni ang crave. Be, palit ta be. Saman. Kani tiil. Sao dali mo? Magluto ta. Lumikay ka og tiil. Sili. Dara sili. Pa. Tagas na sili. So, akong buhaton guys is sweet and spicy nga chicken feet. Tara. So, first, kaya ako pa ni siyang hingukuan. Muna siya guys, no? Dagang kaya akong ipalit na nga ambot lang, gawin na ako. Mga liso. Powder. Liso gyapon. Mafran. Ganun ito yung mafran kita is. Ahos. Bombay. Harina. Wala dyan tanan mga pandari ingredients. So, pinalit tanan. Hi, Baby Troy! Tanaw na sa unsa ka muluto. Magana meron ko sa lubay kana kamalo muluto. Kaya pag gumalan na ako mga taon nun. Aha. Kapan salaan. Tanaw ka, Troy? Magluto si Mami Troy. Saka, sino yan ha? Sino yan? Sabihin mo, tarungin mo magluto mami para ganado kumain si daddy sa'yo. Chang. Sa kakilo. Ruruto na ito sa kakilo, be. Luto. Kanon pa nato ni pananggalon pa nato ni mga yelo-yelo. Pati ang iyang kuko. Pero dili ko katanggal og kuan. Kanang di ba ang uban maglutuan ni kitanggalan og kanang lisok. Tanggalan og buok daan. Saka di ko ganahan. Nami jud tong imong tamoy-tamoyan ba tapos napay bukog, di ba? Saka siya hugasan. Ang na tong mga kuko. Ha? Ara, ang kuko. Ang uban kitanggalan nila og kuko kanang kuan na ano tawag nalatan na, pero ako mas ganahan ko magtanggal ko pag wala panalatan. Limpyo iyang dare. Wala siya kubal. So di na ta maglisod. Kani ato ning tanggalon ng yellow. Kubal, gikubal man gud siya. Sa kani naglaag-laag ning manok kani gikubal. Plasing ani na siya kubal. So tanggalon na to ng kubal. Habol pa gid ang kutsilyo Last na nito, tapos lamas na punta. Ayan. Tara siya guys. Ang baka. So na duha ka kwandri guys. Kani. Isa ka kilo naman to. Kani siguro ang gamiton. Or gamay ra ni. Kani na lang siguro pa sure. Social sila diri guys, kana sila inga niya. Mga dito sa balay kay butin ra man. So di ko kabalo mo ito itas. Hindi ginasindihan Pilit. Lagi mo dito. Ako kaya tong kaha guys. So sabay na to na siya pabukalan guys. Ang kuan, paminta nga dahon, luya, paminta na liso ug ang manok na tiil. Ay, audience nagtanong audience mo nagulat ka sa maluto. Bukong ray mo nga ani day, ay duong daay lalaki din siya. Lugan sana ako. Humot meng. Panda, may! Grabe mga audience. So, nagulat po ka sa maluto ang tiil ni Hana? Nagulat po ka? Asa din anak ni mo? Ha? Black lang mo. Blacky mo ka? Bukan tiil? Pautong ka? Langan lalaki gud siya.
So, human nagpabukal ang chicken feet guys. Akong gihugasan. Kaya na yung mga kuan, mga lamas-lamas. So, ang next na tong buhaton is ang pang-coat na to. Siya, kay prituhon man na to ni siya. So, muna na siya guys, no, ang pang-coat na to. At gibutangan ako siya harina, cornstarch, paminta powder, asin, og seasoning. So, isagol na nato diri ang kaning chicken feet nga gipabukalan guys. Ato siyang i-mix, mix. Hantod sa mupilit na dyan nito na atong pang-coat. Then, pwede na dahil nato siyang prituhon. Siyang prituhon guys. Sinayin na itong siga. Ito na itong oil. Tama na na. Kaya mahurot na na ilang oil diri, makasapaan ka. So, natin sa itong init. Hindi pa init. Basta. Dapat magluto kay sayawan mo na lang ikantahan para mahimong luto. Support ko, Joy. Ito si Mami. Namisik. Hindi na namisik yun. Layak ka kayo nagprito ba? Ay, gano'n ko. Ako, wala akong singot, oh. Feel by. Ay! Ano ni buto-buto na binitiro na wala. Pawis na natin. So, nahuman na siyang prito, guys. And next na tong buhaton is ang sauce. Gamay lang na mantika akong gibutang. Panggisa lang sa lamas. Ahos, sa bombay, and ang sili. Tapos gimix lang kunuhay nako guys. Mas lami siya kung daghan kayong sili. Nagsalig ang inahan kay na mix feeding na si Baby Troy. Next na akong gibutang isang ketchup. And then, ako adyo na siyang gitilok guys. Tapos butangan pag yun ako nagtubig sa sulod karon para matilok jud ako ang ketchup. Then, ako din na siyang okayon. Tapos, butangan ako siyang asukar. Yan, asukar, asin, o kaning seasoning. Ato na po siyang okayon guys. Hantod sa magbukal-bukal na siya. Then, ato ang tilwan. Kung tama na ba na atong lasa diha. Kung nitamis bagyod na siya. Og ninghalang ba na siya. So, kay dili ko satisfy siyang katamis guys. Ako siyang gidungagag asukar. And akong gihurot ang sili. Kaya di pa ko satisfy siyang kahalang. Then, mix na po. And pwede na nato isagol ang atong tiil. Ay, tiil sa manok di ay. So, muna na siya no, natarong ang pagkaprito noon sa naman ako eh. So, ato na po siyang i-mix guys, hantod sa magpilit ang atong sauce sa atong chicken feet. So, habang nag-ukay-ukay ko na guys, kay gigutom na jud kayo ko, kay perti na jung humuta niya. Tapos, ang bahaw sa sili, kaya nanulod na sa kong ilong. So, paminon ako guys, okay na ni siya, and ato na ni siyang haunon. Kay mga una ta. Mukha ba mo ani? Mukha mo bugtiil sa manok? Ako jung gitilok, maski ang kanang mga lamas. Sweet and spicy chicken feet ala Hanamita. Char! Sige daw, anong masasabi mo sa ating putahe ngayon? Try ko muna ha. Para mga resulta. Itadool mo sa'yo. So, ano yung mga specialty? Yes, for today's video. Sweet and spicy. Nakauli mo sili? Siya pangalan mo. Try direct kiss ko. Char! Sinaw sa ginamian. Kami dili. Lami kayo. Alang-alang yung guys yung sweet and spicy. Legit and spicy no? Nahanggat sa sili. Legit kayo. Okay. Plus points ka sa niya. Char! Plus points ka. So to guys. Itong masasabi ni Marky Boy sa ating putahe for today's video. Lang eh. Halang na. Sweet and spicy ganito. Tamis siya dili. Nabalik sweet nga. Dilitan mo. Kanon be? Mayo si Hana magbuhat ng nani. Pasok ko kuya, oh. Usog kay mamisik ang mantika. Unsang mantika ang dili kayo kusog ng pisik? Naman daw. Kuan, oily foods. Chicken feet. Kamu sili guys. Ha? Lago kang sili. Hinaw ko ha. Chicken feet tapos ang partner na kanin ka black rice. Wala nga eh.
So for today's video, craving satisfied. Bye guys.